Kuya, asa dito mga tudi ay? Kaya nagbinuutan man mo sa kuha, manglaag ta, ipiknik ta mong duha. Uy, picnic! Asa gani, kuya? Picnic koy, baka nang magkaon-kaon sa park. Tama si William, mao na picnic koy. Ay, ana, di ay. Kaya pwede na nikaunan? Ay, na, dito na nakaunan, naabot na ta. Sabi gutom naman kay kugod. Tukar na po namin kasirok ba. Tara na, tara na. Tara ko na drink ikawato ni. Kaya atong papluy, oy. Ako pa man na una diri ah. Gamit mo. Awa. Kauna na noon si Jayjay diri ah. Kamo manggunduwa ka pati mga langayana. Hmm? Jikoy manggod yun, mangita pa siyang muskit. Ay na, galis-galis ka. Tara na. Bo, siya kayo kanina ka diri ah. Langayan mo kani akong mga manghod oh. Abi ko kita ra duha magpiknik. Giuban man lagi nimo ang mga manghod. Pinuutan mo kun silang duha bo. Mong giuban na lang nako sila. It's true. Ate, gani wala ni uban imong manghod. Sipat ra ba kay to? Ay, eskwela manggod. Sige na, magklasta na ta aron makapiknik ta ta. Dali, palaw ko diri. Kaon na pud ko. Kada. Ah. Ini pagkaon asa man ni kuya? Dili na, dili na. Ini pod. Dili na. May gani bo, kay bakante karon, nakauban ka sa mua. Siyempre, dugay biya ta wala nagkita no. Yahoo! Ate, nakadungog biya ko sa istorya ni kuya ganiha nga. Uga na daw kayo. Unsa din na? Pagka istorya ni bataan niyo, asa ka nang nadunggan ba? Wa man gud ko niingon ana. Ayaw dukla bo. Ikaw bab sa unsa rin mong ipangstorya sa mga bata ha? Wala man gud. Buhat-buhat ra man na nila. Pero taysa be. Anong gamuskit-muskit man mo? Kadagkag lamok diri. Mo gani magkarasis pa lang mi. Saba mo diha magkarasis sa inyong mata nga sa isa ka semana kaduha ra man mo maligo. Bantugan na ni Maho. Ha! Gwapuha sa kuang magic float oy. Ipahambog na ko ni kapaploy at tuon din ako to be. Ay, sakto. Nag-picnic pa sila oh. Ako ang tugtugan be. Ay sa meron ambulansya? Siya. Magic float? Sino man po'y tripping si Mudo? Unsay magic float? Kita kini ako magic float. Gamhanan kini pap. Binuang man imuha sa salidar mo na. Paghilom ra gud diha do. Istorya na pagkag magic ba. Pasbuhan lang pud siguro ka. Di giri mo to ha. Sampulan ta mo be. Daot ra man mataan ni. Sampul lo. Ha? Noon sa mga kuya mo kalit ra man kag pangapag wala pa kag giunsa ha. Wala ko kabalukoy, nanglawg ka akong kamot. Uy William, natakda na pud kaning anduon na ango-ango na pud ka. Di mo gamutuogod nga ni power. Hilom diha jo. Taka yawit diha nga sa salidar lagi nang nay power power. Di jud ka mutuo paps. Ah, usbon ako ha. Daot din bataan. Hala, suri koy. Yati ka kuya, nawingig na ba ko ha? Uy William, undangay po ko ng tripping si mo. Ako'y makahapak si mo, alagpot yun ka ba? Uy, dili lagi kuya, nanglihok ka kreta kong kamot. Bo, pasin tinuod ng ginaingon ni Anjo bo. Di man gud mo mutuogod. Sige Jo, ani Jo, parang mutuo na jud ko nga. Magic float yun ang ginapatingog nimo. Patingoga daw ng float nimo nya, pasiawan ng duha ka kuang gulo kay di man nakabalo manayaw. Basic. Sige daw, sige daw, sige Sayo daw. na ya. Ala. Oh no! Yati ka Jo, tinuod gid na Jo. Ladyo! Tama na Jo! Yati ka ni ay. Jo, undangan Jo, Tama na Jo! Tama na Jo, tama na Jo. Nya mutuo na jud mo. Legit legit gid na Jo, tara. Ay, patag dumit ya kay sagrado kini. Grabe pahiram ko Jo, kay isa lang. Ayo lagi kay delikado kani paps na ni black magic. Sige, ug di ka magpahiram Jo, ani na lang. Patingoga na ng float nimo niya. Kanang makasayaw ko. Sige, ay sus kadali rana. Sige daw. Ano nagkahoy naman eh? Mao ni magipangita Jo. Bantay lang karon. Patay paps. Yati mo mga bataa mo, iuli na kay di na inyo. Tingan raman naman ni. Kuy no. Gani. Ako ka na William, Jikoy. Ulit na sa kuha, kambyo lang tahan niyo kay na. Delikado kay na inyong gunitan. Unya na testingan sa namo ni. Bitaw dulaan sa gud ni namo. Na, patay delikado dito ani paps. Yati mong duha, iuli na kanjo ba? Kuya, play the music. Sige. Yati mo mga bataa mo. Tama na. Dagan bo, ayaw madakop bo. Buya na nako noy. Ay, salamat nakuha ni mo, Bo. Itsa na diri sa kuha, Bo. Itsa dili ah. Tara bo, sala. Karon mong duha. Makabalos na gud ko sa inyo, ha. Ang patingog ka na, Paps. Tingog ka na. Saan mo na ipagtingog? Basta hindi na. Huli pa. Tama na siya, una na itong Ikay sa na.